Ayo. Ayo. Nah, may tao kinsa gani? Ayo. Oh. Oday, Oy. unsay ato, Brad? Nasi masundri dia. Oh, giyaman. Bus Masundre. Murag na magpa-press. Oh, kinsa man na padayunan na diri. Bus. Nauntay ko item diri ba. Pa-press unta na ako ni kung dawat ba mo ani. Bus. Boss, unsa man imong dala, boss? Ay ko item diri bus ba. Unsa man imong item? Atong tanawon be o basi Kailangan ka ni bus mo. mahal na quality na. Press na ako ni bus kung Isa ibutan kay makuha na basi antik na. Oh my god. Ibutan rin, boss. Wow! Uy. Martilyo? Oh, bus. Murag antik na gid martilyuhan ni ba? Pila ka tuig na experience construction eh. Murag dugay-dugay na bus ba kay kana bus. Tulo ka lulo na ako anang nawala anang martilyuhan na. Mao ba? Hmm? Sa bagay, murag antik gid ni kay makita man nimo winildingan no. Gunggong. Magkaraan na jud kayo. Marinig kita sa mukha eh. Sa uban kala na ako na bikas. Batan-aw na ako na. Kuan man daw na kanang good man daw na. Ang problema kay ang presyo sa ila barato kayo. Mao ba? Hmm? Sa estimate nimo pila ibaligya nimo ani? Kung imuha jud ni ibaligya. Ang sa kuan lang bus. Kuan kay sa pikas man good. Kuan kay kanang barato ilang dawat bas ako ang presyo bas ako Oh, kanang sino ah? kuan ako si mo trace kung pwede ba? 3 mil? Oh, 3,000. Okay ra na boss. 3 mil? Tayo, ay sa Pait man gud kayo. laro mo na Grabe kulit. ta na ako na ikuan. Bagay kini, stainless mo rin siya niya. Pagka-welding, bukid kung siya ganaghan siya burot-burot, siya taay. So, ay sa, okay lang boss, tawagan sa nako ang ako ang expert na mananaway aning bahin aning ingon ani ng mga items. Bakante makakaroon kay paniun tatag ka diri sa shop noy kay nakoy ipatanaw si mo adri nga martilyo. Antik na siguro ni kay kamay nakaswitoan eh. So tanawa lang ni diri noy palihog ko noy og bakante ka makani ka diri karon dayon kay nana mo ko diri ang customer. Okay, salamat. Okay, boss. Padulong na ko diya, boss. Kadali lang kayo, boss. Uy, bus. Boss. Nonoy. Oh. Palihog ko og tanawa ni martilyo noy bi. Kani. La, murag. Antik na gyud ni siya. Ay sa kay kuha na ako akong kuha na. Mister. O sige noy. Kinsa nag-deliver ani, boss? Si Bustata, yay pa kuan lagi. Ay. Pa-press niya. Kani siya, kuha ni siya, boss. Medyo barato ni siya. Barato na. Barato ni siya Kay kay nakadag barato ana. kay tungod na pero pila day kuha ni ani, boss? Ang baligya daw niya ana 3 mil daw. 3,000. Uy, barato ra. Kaya nga akong tansya ani murag na ani sa 4. 4 mil? 4,000. Ah, okay. Puno na kay building. Gwapo kay ni. Oy kay. Oh, tanawa baga na kayo. Di ba namilit yung kuan gyud? Diri antik Hindi, no? naman ni antik oo. Pila daw na man aning kuan ni martilyo sa kuan pag serbisyo. Kuan. 60 ka tuig na no na sa panarbaho. Iyay dapat kita makakuha ni ani boss. Ah, sige. Gwapo ni siya boss. Ato na kuha. Original oh. Hmm. Klaro na kay ni kwarta kay ni. Salamat kayo Oh, Noy. sige. Sa ato pa 4 mil ato. 4 mil. 3 mil. Natay oh 3,000 na patay ganan siya nga 1,000. Ah, Ibaligyan nato ni kuan boss. Oh, kwarta kay ni boss. Ibaligyan nato ni sa mga uban. Muhalin ni sa 70,000. Oh, ganan siya takay na boss. Okay, salamat Sige, kayo. bahala na ka. Salamat, boss. Sige, salamat. Boss. Boss. Cyril, nadungog man jud nimo nga ang halin ani. Ang sayang estimate ani sa to ang expert si Boss Nonoy. Nara jud sa 4 mil. So kini ang palit na ko ni martilyo boss ko model ka ani. Nara jud sa mga 1.5. Model ba ka og 1.5 ani? Kay ako ning bayaran dayon. Ah, gaya boss mo. Ipod siguro makaya. 1.5? Pila man jud kuan nimo ani di ay? Hatag jud nimo. Kung gani kanta na boss kanang dili jud ta na ako na ikuan ba press na ako dire kay napugos lang ko kay murag kuan naman kaayo naipit ko kung wala pa lang ko naipit. Hindi na mahitabo na ingon na madala na ako na dire ba.
Kay kana man gud na item man gud dugay na kay na sa amo ah. Ya agi pa na sa akong permiro akong lulo. Nya sa pikas akong kuan dito na siya. Ya pagkawala pud sa akong lulo na isa dito na jud na siya. Oh. 1.5 man jud akong kuanan ni. Pero pila jud kuan mo hatag ani? Kuan boss kanang kung 5 man gud imong bigas ako ana. Murag bipod siguro lain pud siya siguro boss kan. Siguro na ako kaya na ikakuan ako na sa imo akong kuan boss. Maginangyoy na lang ta. Sige, pila may mo kuan kay basig makaya po dai nako dai ang imong presyo. Ani na lang boss. Kanang kung 5 na imo ha. Oh. Kuan ako for 5 sa imo ha. Kaya na nimo? Medyo mahal. Mahal kayo, boss, kay nakadungog man ka sa atong expert. Nga ang pinakataas nga presyo ani naray gyud sa 4,000. Nya karon og kuhaon ako ni og 4,500. Malugi na ko. Dapat akong kuhaan ni magpababa ako kay nag-invest man ko, nakakolekta man ko. Ang last na ko hatag sa imo ani 2,000. 2,000. Last na gyud ako na. Og mo sugot ka og 2,000. Ihatag na ko ni. Kuhaon na ko ni. Aw. Kuan siguro boss, di jud na makaya boss kay sa pikas. Gidawat man pud na nila kuan didto. Kanang gidawat nila 3.5. Ang naginangyo ay pagani mi ato. Niya kay katong isa nilakaw man, ngutana siya na pila man di ang kuan nimo sa kang kuya ani. Giingnan na ako na 4.5. Di gidegahan dayon ko niya. Kunya ana man tong naaman tong isa dire na nag respond sa iyang item. Ni ana man pud to na ayaw na dong kay kana man gud di na basta di kay naman antik ni siya dong. Ako Ako na ko di wala na ako siya gipadayon, wala na ako di padayon didto. Ako ka Pero kay naipit man ko. Ano tong gidala na ako diri sa imo ha? pila jud last nimo ani kay para magkasinabot jud ta kay Kuan lang boss kanang katong ato ana, katong 3,000. Kuan ako ato. 3,000? Oo. Dili na kag 3,000. Deal na ko boss. Bahala na. Tuit dili makayang tuit na. Ah, dili boss. Mawala jud ako ang last. Sige, one, 3,000 boss. din. 3,000. Boss Cyril, ang cash nga ibayad ako si mawala na jud koy cash jud. So musugot ba ka nga GCash na lang? Kay pa-GCash pa-GCash lang nako kay nahutdan man ko. Daghan nag-appreciate ginhagod. Paita budani eh. Kung dili ka musugot, ibalik lang na ugma. Pero ipadala man din ako sa kuang GCash na yun. GCash mo. Uy, bugas boss. Ayaw ka problema na kay padala man din ako sa imo. Ilista lang nimo ang kuan, ilista lang nimo ang GCash number mo rin sa notebook. Paliw ko ang notebook. Ballpen. Paliw ko og lista dia. Boss Cyril sa imo ang GCash number kay padala ra na yun ako sa imo nya. Cash to cash din to. Usa boss ma. Abot din na. Abot din na nya. Wala jud bugas boss ba? Ah, lagi. Tuhon. Wait, ay ka problema. Automatic na niya pag kuan kay mo-out ng pud mi manirado lang mis tindahan ba. Gani kay ganina naglugaw ra ko ba kanang nagbubog ra ko kay kaon lang ko kay akong pamilya dito na. Sige, ay ka problema. Unsa to? Number na ako? Oh, GCash number nimo ibutang da ilista kay ipadala ra nako na dayon karon. Wa mo ilain ballpen boss. Mao ra gyud ay kuan ri kay gapait pud mi kinahot na lagi bi kwarta kas lagi. Ito gradi ay wala mo kabayad sa kuha kay. Sige na ina paglangan-langan kay manirado na mi ilista na dayon dia kay para mabayaran ka unya dayon kay manirado mis tindahan. Gabi para baka hapit na baka abta gabi diri mi kay gidawat pa kanamo diri nga nagpa-appraise na mga items. Sa maya gisud manguan. Naapay sulod na. Jud. Nara boss, mao na akong number, GCash. Okay, salamat kayo. Boss, imong bayad madawat na dayon nimo na unya. Salamat kayo. Balik-balik diri og napakay mga items ipa-appraise dito. Kuan lang boss kay. Ay, Uy, problem na. bukas, boss. Okay. Sige boss. Salamat kayo. Yaran ako lang ito.